Mga oncologist sa Kabisayan ni Suroy sa nagkadaiyang dapit sa Sugbo aron isangyaw ang mga programa mahitungod sa pagdetect ug paglikay sa sakit nga cancer. Sunod semana adto na usab sila sa Tacloban City sa Eastern Visayas. Matud pa ni Dr. Riza Marabe nga sakop sa Philippine Society of Medical Oncology, kabahin gihapon kini sa ilang mga programa ning pagtimaan sa National Cancer Prevention Month. Nasayran nga ang cancer lakip sa top 5 nga hinungdan sa kamatayon sa mga Pilipino sukad ni atong 2020. Ang top 5 na klase sa cancer sa nasod mao ang breast, lung, colorectal, liver ug prostate. Sa ilang pagbisita sa nagkalain-laing dapit, ilang gipahibaw ang nakatampo nganong magka-cancer. Unsa ang mga simptomas niini ug ang pwede pang buhaton aron kapugngan nga makaangkon sa maong sakit. Matud ni Dr. Marabe nga kinahanglan ang healthy lifestyle aron malikayan ang mga sakit, ilabi na ang cancer. Sa study nato sa PGH, no, according sa 2022 na study, out of 100,000 Filipinos na ay 189 kabuok tao ang madiagnose og cancer, and 4 in every hour mamatay tungod sa cancer. So dako gid siya na problema sa ato ang society.